Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, Kita ragyud ang atong kaluwasan, Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, nasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay mag-inunungay, kinsa pa man di ang ay magdagong kitaragi hapon
August 22, 2020, Saturday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalingho, Frances Cynthia Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Mary Rose Endrina, Angela, Roy Malasarte and family, Dennis Gonzaga, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Camilo Guillen II, Manilin Roldan, Evelyn Pilar, Santiago Franco. Special intentions of Joseph Santoya and family, Richard Estil and family. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. For good health and protection of Resi Joy Cuenca and family, Yvonne Jorin, Antonio II, and John Albert Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Melin Yungko. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Lourdes Segundino, Pura Ann, Marie, Raymond, Jan Alain, Joven Benedict, Neneth Cabrera and family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Carmencho Dakay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee, Lucila Makiling, Ipilan family, Abad and Isok family, Los Biminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap. Birthday of Corazon Paras and Janice Cabatuan, and baptism of Johannes Andrew Cabatuan. 64th birthday of Lilia Tan. For the souls in purgatory, Ernesto Fadregas Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo, John Carlson, Celeste Llenos, Jose Protasio. Reverend Father Faustino, Memerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Caetana, Pura, Jose, and Ben Flores, Epimaco Martelino Sr., Agnes Nieves Lesiria, Felisa Carmelito Joveno, Amparo, Cirila Vicente, Lourdes, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Josilito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr., Ramon Jr., Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Ipimaco Martelino Sr., Zenon, Rofina, Eduarda, Maximo,
Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Milicia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Chopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Wevina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alicia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristituta, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Krisha Cyrene, Virginia, Govi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dakay Jr., Stanislao Dakay Sr., Ronald Chris, Carmen Nenita, Felix, John, Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Liamedo, Isidaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr., Francisco Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose, Victoria, Juan, Eufrosina, Marcelina, Binancio, Asuncion, Maria Army, Jose, Ansaloma Padriga, Henry, and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Florentina, Primitivo Sr., Primitivo III, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificación, Virginia, Marcelina, Dodong, Manuel, Enrique, Juanita, Felix, Paula, Oychay, Paul, Caleb, Di Gracia, Danilo, Espinar, Andrea Di Gracia, Porfirio Espinar Sr., Paterno Israel, Amilita, Filomena, Catalino, Pablo, Tiborito, Victor Sr., Victor Jr., Paterna, Timotea, Rosendo, Alfredo, Sister Cora Haka, FMA, Rosalia Lopez, Ronald Pocong, Cherry Longkines, Jocelyn Flores, Ruel Aunso, Visitacion, Nesifora, Sonia Pilago, Jade Ipilan, Cornelio Ipilan, Maura Polida,
Flora Lopez, Victorino Vargas, Emiliano Isok, Lucia Paterno, Placida, Chudulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Kyle, Raul, Sonia, Janet, James, Jana Ngo, Uy Chan Si, Ke Rin, Ke Kiam, Ke Tin, Ke Leong, Ke Yong, Sun Ti, Ke Tiong, Francisco Barrete, Seferino, Anita, Lucy, Helen, Elvira, Siriaca, Eugenio, Adriana, Fernando, Leonard, Aurelio, Onisimo, Maximo, Espedita, Bernard, Elizabeth, Victoria, Prisco, Crisanta, Milagros, Ofelia, Herminihilda, Inocencio, Elegio, Sebastiana, Napoleon, Gregorio, Pedro, Trojano, Romualdo, Balbino, Impoy, Maria, Bernadita, Loreng, Leon, Crescencio, Natividad, Alan, Eufresina Cabornay, Vicenta Roble, Petra Banzon, Agustin Banzon, Juan Jovina, Milagros Sanchez, Vicente Sanchez, Rolly Sanchez, Mary Queen Aton, Francisco Alcantara, Pepito Jr., Consolacion, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana Esteban, Bienvenido, Abayap, Cicenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Perpetual, Tandok, Luciano Medalye, Jose Agagon, Lizel Nengasca, Sotera Migalien, Jose Camelio, Avelina Go, Arvin Cometa, Simeon and Julian Epifania, Poncionita Nadal, Paulo Magno, Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla. Birthday of the late Francisco Taboada Sr. and Consolacion Lapina, Gerald Sharon Lawrence. Death anniversary of Felix Ruela, 40 days for the souls of Maximo Daclan, 40th day of Castro Chua Sr., 3rd day novena of Frank. Death anniversary of Pete Jefflin de Gracia, 6th death anniversary of Maria Elena Laurente, and all souls in purgatory, the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Kaliong manindog. Maria, ina ni Jesucristo.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isuginom ko sayod ka man na kiningalaot ni salig laman sa kaayo mo. Taluyan mo na o Ginoo ang tangan, ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot, ipagkanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa iyang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos sa mga magagadaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawat ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa pusa Amahan, dawata ang mga muyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing kalangnono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita.
O Dios, nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan og rayna, itugot nga maluluyon, nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak, diha sa gingharian sa langit. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Isaías. Apan dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon of Naphtali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiog nga dapit isidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulumulupyo sa nasod, Ginoo. Nagbaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inikating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa manahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangun, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote nga nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan. Ug ginganlan siya malamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahiluna sa imong tuo, diha sa bulawan sa Ophir. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pamati o anak ng babae, ug tanawa, ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay o kasadya, nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios.
Aron pagpaila nga kanmo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay. Ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo nga Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Happy Feast Day kanyong tanan. Happy Feast Day. Karong adlaw, labi na gyud diri sa Visayas region, atong gisaulog ang kapistahan sa atong mahal nga Birhen Maria, isip Rayna sa langit ug yuta. Now, sa Universal Church and even there is sa Philippines, kani siya nga celebration is only a memorial, obligatory memorial.
But then there is ato ang region sa Kabisayan, kini usa ka feast, and that's why dunay gloria ganiha sa pagsugod nato sa misa. Now, Rayna sa langit ug yuta, mao kana ang atong mahal nga birhen. Now, mangutana ta mga kaigsuonan, nganong Rayna man si Mama Mary? Di ba ang Rayna mauman ang asawa sa hari? No? Ang Rayna asawa man sa hari. Nganong Rayna man si Mama Mary? Kang kinsa man siyang asawa? Certainly, dili kang Jesus, no? Tungod kay siya man ang iyang inahan. Certainly, dili pod sa langit nung amahan, kay anak man siya ni ini. Siya, asawa ni Jose. Now, unsaon nato pag-reconcile ani? Nganong Rayna man siya? Unsaon nato pag-explain sa pagka-Rayna ni Maria? In what sense is she the Queen of heaven and earth? Mga kaigsuonan, in order for us to understand Mary's queenship, angay natong masabtan ang gitawag natog ang monarchical structure sa mga Israelita, no? Sa panahon nga doon na pa sila yung mga hari. Kay nga naman, kay sa ato man good nga understanding of monarchy, ang Rayna mao ang asawa sa hari. No? So kung ikaw ang asawa sa hari, ikaw ang Rayna. That is what we know regarding this form of government which is called monarchy. So, kung ikaw ang asawa sa hari, ikaw ang Rayna. And yet, sa monarchical structure sa mga Israelita, ang Rayna dili ang asawa, kundili ang inahan sa hari. Ang Rayna dili ang asawa, kundili ang inahan sa hari. Siya ang pinakagamhanan sa tanang mga babae sa gingharian sa Israel. And for example, in the book of Kings, during the time of Solomon nga hari, ang pinaka-powerful nga babae, ang babae nga naglingkod sa trono diya sa iyang tuong dapit, dili ang usa sa iyang mga asawa, kay dagham sa mga asawa, kundili ang iyang inahan nga si Bathsheba. Si Bathsheba nga iyang inahan mao ang naglingkod sa tuo sa iyang trono. Therefore, she is the most powerful woman during the time in the kingdom of Israel. Tungod kay sa gingharian sa Israel, lagi ang Rayna dili ang asawa, kundili ang inahan sa hari. Now, in the same manner, kay kita, gikan man ta sa faith sa mga Hudiyo, in the same manner si Mama Mary, Rayna sa langit ug yuta, tungod kay siya mao ang inahan ni Jesus nga mao ang hari sa langit ug yuta. Diba? At the end of the liturgical year, ato nang i-celebrate kining pagkahari ni Jesus, Jesus the King of the universe. Mga kaigsuonan, sa tanang apparitions ni Mama Mary, she is described as a woman with unsurpassable splendor, with unsurpassable beauty. But most probably, sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, at this point, sa atong ebanghelyo, wherein ni-appear niya ang anghel, si Anghel Gabriel, most probably, she was just an ordinary woman. Siguro dili gyud siya ingon na to nga ing anak kagwapa. Gwapa siya karon, inig-appear niya. Pero before, di siguro siya ing anak kagwapa. Dili siya dato. Dili siya bright. Most probably. Dili siya particularly gifted. Nga nakaingon man ko ani. Ngano nakaingon man ko ani nga mga traits nga maingon atong wala, di siguro normal, ordinary ra siya nga woman. Tungod kay kunaa pa siya remarkable nga features, mga kaigsuunan, humanly speaking, by human standards, nabantayan na unta siya sa mga royal families didto sa Israel. Nisikat na unta siya. But since nagpabilin mang simple, nagpabilin nga hilom ang iyang kinabuhi, kini nagpasabot lang nga siya usa lamang kaordinaryo nga babay sa mga mata sa katilingban. That there was nothing remarkably special in her by human standards.
Anyat sayod tang tanan kun unsa siya kamahinungdanon sa mga mata sa Dios. Makaigsuunan sa atong pagsaulog nining kapistahan sa atong mahal nga inahan, kita nga dali ra kaayo nga masilaw, dali ra nga madani sa mga kalibutanhong kaanyag, kalampusan, kasikatan ug uban pa diha nga mga butang. Kita giawhag sa pagpamalandong sa iyang kinabuhi. Siya usa lamang ka simple nga babay, usa ka simple nga Israelita. Anyat sa mga mata sa Dios, siya ang pinakadako, pinakaimportanteng nilalang. Dili lang tungod kay siya ang inahan ni Jesus, kundi tungod usab kay ang iyang tibuok nga kinabuhi, ang iyang tibuok huna-huna ug kasing-kasing iyang gihalad sa Dios. Amen. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa langit ng Amahan nga mipili kang Maria sukad pa sa sinugdan aron mahimong inahan sa manunubos sa kalibutan ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Oo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, iyang mabatyagan ang iyang presensya diha sa nagkalain-laing hutong sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod nga nakamatngon sa bili sa kahiusahan nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw, aron ang tanang kanasuran, mahimong usa na lamang kamalinawong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na ug hingpit nga kaayohan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanila nga mihalina, ilabi na si Sister Cora Haka, nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit. Aron uban kang Maria, ang mahimayaong rayna, ug sa tanang mga santos, magdayeg sila sa Dios hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. O Amahan, mapaubsanon kaming nagaampo uban ni Maria, ginahan sa imong anak, itugot ang tanan namong gihangyo alang sa among kaayuhan, pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod. Santo
Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos niya simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Jesucristo, nga mihalad nga anha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa nga walay buling didto sa krus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kanimo. Maanao sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami magapasidungog og magasangyaw kanimo diha sa pagkarayna sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Sa Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balikhanin. Arong baghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, Iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Palihog manindog. Karon mag-ambo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uon, dili sa yuta mayngon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Kinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo
among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang dahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Kini maong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Atong pangadyon ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa
Magampo kita. Palihog manindog. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo, nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. So
Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makaagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaan kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.